Hangyon kong imong pasaylo ning akong pagtugaw kanimo. Mga higala, mayong gabi kanatong tanan. Aniya nasab kita nining ato ang tulumanon harana. Pinaagi nining maong tulumanon atong mapabati sa atong kabatanuran ang mga awit kanhi sa atong mga katigulangan aron sa makausapa huntod karon ato silang mahandog. Harana nga gumikan sa harana kini mo'y nahimong tulay utay-tayan sa duha ka kasing-kasing nga nagahibugmay ug nagminahalay. Harana nga inyong mabati dinhi sa Radyo 1 Cebu 90.1 FM sa gikuskon nga 1,000 watts nga nagsibya gikan sa mauswagong lungsod sa Balamban. Harana sa Radyo 1 Cebu. Okay, Naipi. Niya na karon sa tuwang tulumanon no sab sa matag alas 6 hangtod sa alas 7 sa gabi. Ako karon ang kini ang gihimo nga puli niya kanang ni Jimmy Horteliano. Ako is bihostron niya. Ato sang paano ni ang basahon atong mga sponsor kung may nagatag og kinabuhi ning maong atong kalingawan karong harana. Okay, salamat kayo dong Leo niya ang ato major sponsor alagad sa Balamban, pinanguluhan ni Mayor Alex Sanchez Binghay. Sa konsiho pinanguluhan ni Vice Mayor Alpi Binghay, ni Board Member Jimbo Borgonia, ni Padayon Jud PG Garcia og ni Gobernadora Gwen Garcia. Unya ang ato mga minor sponsor mao ning mosunod Tersi Imok Fresh Meat Dealer Balamban Public Market, pinagi ni Inday Maribel og sa iyang mga gwapang chikiting og sa iyang gwapang yaya nga si Day Sisil. Kumusta man si Papa Bong, may pagpaminaw niyo diya sa prinsa unya Rolimar Meatshop, Balamban Public Market, stall number 12 and 13, makontak sa cell number 0928-738-6310 og sa 0999-409-9168. Engineer Rolando M. and Mrs. Sol Cudis, Prinsa Balamban, Cebu. Mr. Jeffrey Montero Moreno, Barangay Kagawad, Biasong, Balamban. Mr. Mar and Mrs. Bilin Gokong, Barangay Kagawad, Biasong, Balamban. Mrs. Tisi and Kapitan Piryong Gokong, San Isidro and EBC President, Asturias, Cebu. Mrs. Monica M. Nalo and family, Kantuod, Balamban, Cebu. Engineer na Pierre Vincent and Mrs. Ruby Montero, Kumbado, Balamban, Cebu. Mr. Richie and Mrs. Ami Montero, New Zealand, pinagi ni Rong Pedrong ni Daynaning Montero diha sa Kumbado, Kantuod, Balamban, Cebu. Mrs. Marilyn and Camilo Tata, Padayugdog and family, Barangay Kagawad, Biasong, Balamban. Regine Fresh Meat Dealer, Regine Carinderia, owner by Barangay Captain and Cheribit and Regine Napolis, Balamban Public Market. Mrs. Evangeline Climaco, Bindibel. Eric and Brisa Lim, Median Store, Baliwagan, Balamban. Barangay Captain Guillermo Dadang Ardilio and family, Baliwagan, Balamban. Barangay Councilor Daniel Berdeflor and family, Baliwagan, Balamban. Marte Educational Supply Proprietor Ira Marte, Balamban Public Market. Junel and Clint Tagalog and family, owner of K&J Furniture, Sing Sing, Balamban. Clark Motorcycle Parts, owned and managed by Daryl Parino and family, accepting pre-change oil, tune-up, electrical wiring, CVT clearing for scooter and vulcanizing, Baliwagan, Balamban. Mrs. M.M. and Rosilier Bindibel and family, Malbar Street, Baliwagan, Balamban. Konsehal Natalie Tolero Bascon and family, Baliwagan, Balamban. Marlo Store and Bicycle Supply Proprietor, Barangay Councilor Marlo and Luli Climaco and family, Highway, Baliwagan, Balamban. Barangay Councilor Alpi Moreno Ardilio, Baliwagan, Balamban. Barangay Councilor Panpilo Abir Mercado, Baliwagan, Balamban. Edison and Maricor Ardinis, Edmar Sari-Sari Store, Subida Bito, Balamban. Uban sa ilahang anak nga may Medjay Ardinis, si Dixie may Mixia Ardinis. Ubay-ubay kitag mga sponsor, no? Rolando and Rowena Artajo,
Subida Bito Balamban, uban sa iyang mga anak na Rosemary Artajo, Lani Jean Artajo, Manny Fatima Artajo, Orlan James Artajo. Barangay Tanod, ang BSW Barangay Official, pinanguluhan ni Kapitan Luz Prigo Bito Balamban. Johnny Canino, Salia Berbicho, Johnny Berbicho, Roselyn Adolfo o Michael Sabanal. Kapitan Jose Bibilunyo Pipito, Mount Manugal, Obi Product, Best Obi Jam, Obi Plot, Native Chicken, Native Pig, Baguio Resibo o Mount Manunggal, Sky Biking, Horseback Riding, Streaking to Rock Formation, Overnight Camping, and 360-degree top view of view deck. Viewpoint and Kope Kurbada, Gaas Balamban, gipanag-iya ni Kapitan William Hiner. Barangay Kapitan Iboy Son, na Mrs. Bilin Son, o sa iyang mga anak, Angie o Angel Son. Mr. Balbino Bingkula, Internet Street Babuyan, Sunog, Balamban. Eric Agribit Supply, Proprietor Konsehal Eric Rojas, Balamban Public Market. Emilito Francis and Hasmin Francis, owner of Jam Store, Balamban Public Market, Balamban, uban sa iyang mga angel, si Carlo Bagyo, Princess Damon-Damon, Aubergine Burgunya, o si Jamaica Sabanal. Rinan Parajang and family, Jean Lamasan, Balamban Public Market. Okay, ito na ako ba mga sponsor ni magmahay kaya gusto na niya malimtan. Pagiro, kunaya. Pagiro datong ating taon kay pangitaan. Daas pakita guras. Ma'am Zoila Ponce Cabanero, Barangay Kagawad, Kantuod, Balamban. Mango Production, owned and managed by Kapitan Paul Buhia, Prinsa Balamban. Mr. and Mrs. Iroy Sumalinog, family. Ang family na maligyaw glamas ug utanon sulod sa merkado publiko sa Balamban. Nara ang lando kapangpangan kananan nga na himutang sa merkado publiko sa Balamban na maligya o damian nga mga pagkaon sama sa manok Bisaya o utan nga Bisaya. West Gold General Merchandise, Kambara Building, Balamban Public Market. 10-in-1 Skinik Herbal Coffee Mix, makapawala sa tanang gipamati sa lawas og makapabuhi sa patay nga ugat sa kalipay ni tatay og makapatubod sa naughang sapa ni nanay. Aron inyong masinati gamit sa 15-in-1 Amigos 15-in-1 Skinik Herbal Coffee Mix. Engineer Bismar and Mama DC Abatayo, ex-dealer Balamban Public Market. Asturias Pan Bisaya, Poblasyon Asturias. Alang sa inyong mga order, tawag og text sa 091-954-06890. Owned and managed by Dong Idi Prigo and Adit Prigo and family. Mao to dong layang naghatag og kinabuhi sa ato ang harana nga usa ka oras dinhi sa 90.1 Radio 1 Cebu. Okay, nya dayon dito maglangay ato din tawagon ang una na to nga mga harana. Walain kundi ang inyong gwapitos nga kini ang host ug imsi karong gabi una. Ali sa Balandi, dongli unsay imong katahon rong gabi una katong idalit sa ato ang mga suking tipaminaw ni ato sang mga sponsor. Okay, akong kantahon ron ug akong iharana sa tong mga sukid ug pinakaron labi kid sa mga taga-Duangan sa tanang barangay sa bitid sa barangay ding lungsod sa Balamban ug ingon man sa mga supporter nako sa akong channel nga Alimokoy Tres Buhakak sa YouTube channel. Mga harana ko ninyo og bisan sa sayo nga kagabhion. Okay. Bisan sa sayo nga kagabhion, pukson ko paglantaw ang kabuntago. Kay di ko buot nga bation ang kamingaw ug kasakit nga naangko. Daw di ko kapugngan kining luha sa napakyas nga himaya. Ngano nga kalit mo akong gibiyaan, gihatag ko
ipangita kanimo ang tanan. Gugma, gugma, pagkawala mo'y balatian. Ngano, ngano, ang mga panumpa kita ligdan. Hain, hain, ang imong mga saad nga lipayon. Balik, balik, gugma ko balik na intaw. Dili gyud mahimong mawala ka. Kalipay ko gayud ang imong gugma. Ayaw na intaon ako paantusa. Balik na pinangga ko, balik na. Gugma, gugma, pagkawala mo'y balatian. Ngano, ngano, ang mga panumpa gitalidan. Hain, hain, ang imong mga saad nga lipayon. Balik, balik, gugma ko balik na intaon. Dili gyud mahimong mawala ka. Kalipay ko gayud ang imong gugma. Ayaw na intaon ako paantusa. Balik na pinangga ko, balik na. Ayaw na intaon ako paantusa. Balik na pinangga ko, balik na. Okay, daghang salamat partner. Okay, niya balik na yung taon, oy, pinangga. O niya daw matawag taglay mag-awit. Ang atong isunod si Turning Tangob. Turning Tangob. May gala mo na siya nga gingalan ni siya og Turning Tangob kaya natitiod naman. So takob mo dali sa una. Bay Turning, mayong gabi. Mayong gabi sa Kasi atong awiton, atong ipinungo sa atong mga suking tipaminaw, niya labi na sa atong mga sponsor. gugma ko nga nahanaw. Gugma kong nahanaw, niya ipinungo din mo ni Sheila, no? Kasi ito nga ba na Sheila Baining? Ya si ko Ruli, Ruli, og si Nining, og si Gingging. Gingging. Gingging di ay. Gingging og ni Lanlan. Anlan. Okay. Ay na ginu. Husga gyud, husga. Gugma ko nahanaw. Kaluyan na gyud ako. Nga ibalik ang gugma. Nagmahay na ako sa nahimo sala. Ginoo
mahalunog ang pingan hangtod sa lunganan nagmahay nako sa nahimo kong sala. Ginoo ko intaon, ibalik na ang gugma. Kung ibalik na unta ang gugma kong nanaw, mahalunog ang pingan hangtod sa lunganan nagmahay nako sa nahimo kong sala. Ginoo ko intaon, ibalik na ang gugma. Okay, daghang salamat nimo Tuling ya mao to siya ang kantang ibalik na ang gugma. So Ibalik bay, ibalik. ibalik na. Makaya pa kag ibalik. Dito maglangan ato din tuwagon ang akong partner. Mao ni siya akong partner karon sa 90.1 mo nito ang bagitang host sa harana. Mao ni si Noy Pips Montero. Noy Pipe Montero. Ikaw sa imong katahon ay. Harana. Pagutlan ni, pagutlan. Ay pagutlan. Okay ni akong kanta ko ning ipainungos sa akong tanang mga igsoon niya ni Daypiday og ni Tiyang og ni Dongber nga akong silingan. Okay, pagutlan alang kang Noy Pipe Montero. Saksi ni ining kabulakan, saksi ni ining kalanggaman, upos ni atong dakong kahoy, dito mataw ang imong kaluoy. Mitabon kadto ang kangit ni, kay gidaguman marang langit. Unya sa kalit mihila ka, ang butog nga noon saba, natahap ka sa akong gugma. Tuhuio akong pinili, pagutlan kaning kinabuhi. Isaad ko kini sa langit, imong katawa akong kasakit. Kun ang suga sa kapalaran, mapalong ato sa lubnganan. Sa ibabaw sa akong lubong, ayaw kalimot pagtanong, aron imong mahandong. Tuhuio akong pinili, pagutlan kaning kinabuhi. Isaad ko kini sa langit, imong katawa akong kasakit. Kun ang suga sa kapalaran, mapalong ato sa lubnganan. Sa ibabaw sa akong lubong, ayaw kalimot pagtanong,
aron imo mahamdon. Uni ako po tayo panudungli na akong usa ka kasawa taon eh. Ni mama may pagpaminaw ni mo diha ma. Hello, how are you? Okay, thank you. Sa ibabaw sa akong lubong, ayaw kalimot pagtanom, sibuyas, tamatis ug kangkong. Uni adong limot tawag taglay magawit. Dito maglangan ay kay nag-atong oras nagkamang. Atong tawagon si Ma'am Bibi Bono. Atong tawgon ang pinaka-batanon na tong harnista o pinakagwapag maanyag nga dalaga. Na parabuyag. Ma'am Bib, sa saya may gabi ma'am sa itong katahon ma'am. Ikaw ang langit ko. Ikaw ang langit ko na kiniawit ni Ma'am Bibi ya ginipinungon ni Ma'am Rosie ug ni Ma'am Sheila Caballero diya sa Punsi Compound. Tanang naa sa Punsi Compound. Pahinungdan ni Ma'am Bibi sa iyang awit. Larga ma'am. Ikaw ang langit ko. Naunsa ba ang dughan ko? Nga daw nalipay man karon. Tungod ba kay nakita ko? Ikaw gugma nga sulundon. Ikaw ang langit ko. Naghatag ka kalipay ning dughan. Ikaw ang kahayag nga nagbanwag ning mangit-ngit kong paglaon. Ikaw ang langit ko. Hinaot nga masayod ka nining tanan. Unsay dangatan ko kun mapakyas ang tanan. Ikaw ang langit ko. Naghatag ka kalipay ning dughan. Ikaw ang kahayag nga nagbanwag ning mangit-ngit kong paglaon. Ikaw ang langit ko. Hinaot ka, masayod ka nining tanan. Unsay dangatan ko kun mapakyas ang tanan. Okay. Moto siya ni Pips ang iyahang kanta ni Bibi Bono nga Ikaw ang langit ko. Unya dito maglangan ni Pips. Ato na ipatubag ni Noy Inting Pradyang ang kanta ni Ate Bibi nga Ikaw ang langit ko. Niya tubagon ni Bay Inting. Sa atong Paradyang. pinaka matsugog guwapito nga ulitaw mo sa pirinsa nga naay asawa. May gabi Bay Ting. Anak. May gabi sa kong Usa itong gabi ito Rubay nga atong ipinungo sa atong tanang mga sukid yung pamilaw labi na sa atong mga sponsor.
Inday. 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 Iyan Inangga pinungon ikaw. sa iyang pamilya da sa prinsa ni Kapitan Bibilonyo sa tanan niya mga kamiguhan tanan-tanan kutob sa naminaw sa tinga na to. Atong pangi. Kamon taga pangi pinungdan mo bayinting larga. Ya, ay sa kanapay kuan si Bining. Ano ba? Wala na. Okay. Okay, larga. Diretso, music, maestro. Harana. Day, pinangka ko ikaw. Wala ang katahap mo. Dili gid ako magluin. Saksi ang langit sa gugma ko. Inday, pinangga ko ikaw. Ikaw na ang himaya ko. Dili kubot mawala ang gugma mo nga mauday kalipay ko. Magunsa ko kung mawala ang gugma mo. Di ko mabuhi pa ning kalibutan. May adlaw pakahangam apus kanako kung mawala ng kalipay Inday, pinangga ko ikaw. Kanunay nga giampo ko nga unta dilig yun magubad ang gugma mo nga mauday kalipay ko. Magunsa ko kung mawala ang gugma mo. Di ko mabuhi pa ning kalibutan. May adlaw bakahangam abot kanako kung mawala ng kalipay ko. Dahil pinangga ko ikaw. Kanunay nga giampo ko nga unta dilig yun magubad ang gugma mo nga mauday kalipay ko. Inday, pinangga ko ikaw.
Ipanon ko sa tanan na nag-sponsor ka nako og daghang salamat ug may gabi kanatong tanan. Uban sa kong nga kapito karon nga mga amigo ani adiri. Okay, daghang salamat nimo Bayting. Unya katong kanta nimo Bayting gipinungod na to sa tanan tong mga sponsor no sa 28 ka barangay usang naabot ning atong Sibyog harana karong gabi una. Okay, nya. Tawagan niya mag-away dulay. Atong tawagon usab ang ato ang laing mag-awit sa harana mao si Tiris sa Balande, ang asawa sa kong brother. Tiri sa Balande. Ayan na pinungon nga to siya ang mga kaigsunan diya sa Kampo Hawi. Og sa iyang inahan og amahan nga si Nonoy Rodi. Ang sayang banang sa kabog. Og siyang panang usa ka buok. Sayang tanang mga silingan. O say uluhan na ni dai tiri. Honghong sa kasing-kasing. Honghong sa kasing-kasing. Okay lang ka. Sa pulong ng damdamin. Nanibulong sila sa gugmaang gibati ko. Ngano kuno nga ikaw man ang napili ko. Matud nila buta ba kuno ako nga may gugma sa lalaki nga sama kanimo. Gidawat ko lang ang inyong pagpanaway. Giantos ko ang inyong pagbiay-biay. Matud nila buta ba kuno ako nga may gugma sa lalaki nga sama kanimo. Sa labadi ay kung ikaw ang akong mahalon. Sa labadi ay kung ikaw ang kalipay ko karon. Kung sala ko man di ko iksapayan. Ang kasing-kasing ko maoy matuman. Naibulong sila sa gugmang gibati ko. Ngano kuno nga ikaw man ang napili ko. Matud nila buta ba kuno ako nga may gugma sa lalaki nga sama kanimo. Nagdawat ko lang ang inyong pagpanaway. Giantos ko ang inyong pagbiay-biay. Matud nila buta ba kuno ako nga may gugma sa lalaki nga sama kanimo. Sa labadi ay kung ikaw ang akong mahalon. Sa labadi ay kung ikaw ang kalipay ko karon. Kung sala ko man di ko iksapayan. Ang kasing-kasing ko maoy matuman. Sa labadi ay kung ikaw ang akong mahalon. Sa labadi ay kung ikaw ang kalipay ko karon. Kung sala ko man di ko iksapayan. Ang kasing-kasing ko maoy matuman. Okay, mao to siya ang kanta ni Tiri sa Balande nga Honghong. So iya lang ginahinay pagkanta kay unsa ba di ay Honghong. Oh. Dapat ay honghong ay singka. Mati sa may ka. Niyo ko nga uy karo ko ka bati ani tay tula daw ni mao dito. Mao dito honghong sa Honghong sa kasing-kasing niya. Kinsa siya. Ganahan siya sa una bitaw kuno ni Pep sa daga pa siya. Gihinan siya nga day. Ako lang hinayong pagkantaha kay nanong hinayo man nimo kusgay sa ayaw kanay imong papa sa luyo ihunghong na nako ang akong kasing-kasing. Mao di na.
Gihonghong ra niya. Okay. O niya dong lemo, tawag taglay magawit o ari sa taas. Ato sang kuno ato ang pa mga sponsor rin ha kay mao man naghatag og kinabuhi ning ato ang kalingawan karong harana sa matag Domingo. Okay, o niya ato ang basahon ato mga sponsor. Ato mga sponsor. Oh. O niya ang atong sponsor, ato ang major sponsor alagad sa Balamban, pinanguluhan ni Mayor Alex Sanchez Binghay. Sa konseho, pinanguluhan ni Vice Mayor Alpi Binghay. Ni Board Member Jimbo Burgunya. Ni Padayon Jude PG Garcia o ni Gobernadora Gwen Garcia. Atong mga minor sponsor, Tersi Imok, Prismit Dealer Balamban Public Market. Pinagi ni Day Maribel, o siyang gwapang mga chikiting ni Dungbong o siyang gwapang yaya nga si Day Cecil. Unya, Rulimar Meat Shop, Balamban Public Market, stall number 12 and 13. Makontak sa cell number 0928-738-6310 o sa 099409919618. Onya pinagi ni Dong Pit og ni Inting og ni Dong GR. Onya ni Engineer Rolando Ansol, Codis, Prince Balamban, Cebu. Mr. Jeffrey Montero Mourinho, Barangay Kagawad, Biasong, Balamban. Mr. and Mrs. Bilin and Mar Gokong, Barangay Kagawad, Biasong, Balamban. Mrs. Tisi and Kapitan Piryong Gokong, San Isidro and ABC President, Asturias, Cebu. Mrs. Monica Imnalo and family, Kantuod, Balamban, Cebu. Engineer na Pierre Vincent and Mrs. Ruby Montero, Kumbado, Balamban, Cebu. Mr. Richie and Mrs. Ami Montero, New Zealand, pinagi ni Dong Pedrog ni Day Naning Montero, Yes, Kumbado, Kantuod, Balamban, Cebu. O pinagi po ni Dong Roy ni Day Marvin, ni Dong Arnel ug ni Day Haida. Mahing pagpaminaw ninyo niya ni Mrs. Marilyn and Camilo Tata Padayugdog and family, Barangay Kagawad, Biasong, Balamban. Amigos 15-in-1 Skinny Herbal Coffee Mix, makapawala sa mga tanang ipamati sa lawas o makapabuhi sa patay nga ugat sa kalipay ni tatay o makapatubod sa naughang sapa ni nanay. Aron inyong mapamatudan gamit sa Amigos 15-in-1 Skinny Herbal Coffee Mix. Engineer Bismar and Mama Disi Abatayo, ex-dealer Balamban Public Market, Balamban. Asturias Pan, Bisaya, Poblasyon Asturias, Cebu. Alang sa inyong mga order, text o tawag sa 091-954-06890 on and managed by Dong Idi and Day Adit Prigo and family. Barangay Tano, Damis, W, Barangay Official, pinanguluhan ni Kapitan Luz Prigo, Pito Balamban. Johnny Canino, Salia Barbicho, Jenny Barbicho, Roselyn Adolfo, Michael Sabanal. Kapitan Jose Bibi Lunyo, Pipito, Mount Manunggal, Obi Product Beast, Obi Jam, Obi Float, Native Chicken, Native Pig, Baguio de Cebu, of Mount Manunggal, Sky Biking, Horseback Riding, Striking to Rock Formation, Overnight Camping, and 360-degree top view of Biodec. Viewpoint and Kopi Kurbada, Gaas Balamban, pinaggipanag-iya ni Kapitan William Hinil. Barangay Kapitan Iboy Sun, and Mrs. Bilin Sun, o sa iyang mga anak, Angie o Angel Sun. Mr. Balbino Barbingkula, Internet Street Babuyan Sunog, Balamban. Eric Agribit Supply, Proprietor, Konsehal Eric Crujas, Balamban Public Market. Emilito Francis and Hasmin Francis, owner of Gem Store, Balamban Public Market, Balamban. Uban sa iyang mga angel, si Carlo Baguio, si Princess Damon-Damon, si Aubergine Burgunya, o si Jamaica Sabanal. Renan Parajang and family. Jean Lamasan, Balamban Public Market. Edison and Maricar Ardinis, Idimar Sari Store, Subida Bito, Balamban, Cebu. Uban siyang anak nga si Dinsi o si Maisia Ardinis o si Rolando and Ruina Artajo. Subida Bito, Balamban, Cebu. Uban siyang mga anak si Rosemary Artajo, si Lani Jean Artajo, si Marie
Fatima Artajo ug Orlan James Artajo. Unya lain pag inato mga sponsor, Regine Fresh Meat Dealer, Regine Carinderia, owner of Barangay Captain Cheribit and Regine Napolis, Balamban Public Market. Mrs. Evangeline Climaco, Bindiville, Eric and Brisa Lim, Median Store, Baliwagan, Balamban. Barangay Captain Guillermo Dadang Ardillo and family, Baliwagan, Balamban. Barangay Councilor Daniel Verdiflor and family, Baliwagan, Balamban, Cebu. Marte Educational Supply, Proprietor Ira Marte, Balamban Public Market. Junil and Clint Tagalog and family, owner of K&G and Furniture, Sing Sing, Balamban. Clark Motorcycle Parts, owned and managed by Daryl Parino and family, accepting pre-change oil, tune-up, electrical wiring, CVT cleaning for scooters, vulcanizing, Baliwagan, Balamban. Mrs. MM and Mr. Rosilier Bindiville and family, Malbar Street, Baliwagan, Balamban. Konsehal Natalie Tolero Bascon and family, Baliwagan, Balamban. Marlo Store and Bicycle Supply, Proprietor Barangay Councilor Marlo and Luli Climaco and family, Highway Baliwagan, Balamban. Barangay Councilor Alpi Morinho Ardillo, Baliwagan, Balamban. Barangay Councilor Panpilo Abir Mercado, Baliwagan, Balamban. Ma'am Zoila Ponce Cabanyero, Barangay Kagawad, Kantuod, Balamban. Margo Production, owned and managed by Kapitan Paul Buhia, Prinsa, Balamban. Mr. and Mrs. Idoy Sumalinog and family na Maligyag Lamas. Family na Maligyag Lamas ug tanon sulod sa merkado publiko sa Balamban. Nara ang lando kapangpangan kananan nga naa sa merkado publiko sa Balamban na maligya og lamian nga mga pagkaon sama sa manok Bisaya og utan nga Bisaya. Ports kananan, Ports and Electrical Supply, Ports and Barbershop. Pinagi ni Dad's Porting Atamusa ni Day Sisa Atamusa. West Gold General Merchandise, Kambara Building, Balamban Public Market, Balamban. Mo na to dong naghatag og kinabuhi sa ato ang harana. Okay nya ato na yung isunod ang ato ang lain na usab nga magawit baliga ikaduha na ni sa Pip no? Sige ako na dayon. Ako ang ikaduhang mubalik kung ako ang ikaduhang mangharana. Balik si Dodong Ali sa Balande o kining awit didong sa Balande ato ni pinungod sa iyang pamilya. Diri sa Pundol. Pinanggan akong asawa. Aliwanay di ay. Pinanggan akong asawa nga si Ma. Bukayan. Abukayan no niya. Pinungod po siya ang mga silingan. Nargadong lay. Okay, kini akong harana akong pagkatahon ang samtang nagpitik ning kasing-kasing. Samtang nagpitik ning kasing-kasing ang gugma ko ay pagkapalhi bisan babagan sa kakulian mutindog timaan sa kadaugan samtang naglihok ang kaisipan ang gugma ko huway katapusan ikaw dagayon ang natingban ning gugma kung huway katapusan kining panumpa ko di man ipag-ayo isulot sa lawak sa kasing-kasing mo maoy hinumdumi panggaag ang pingi ikaw ug ikaw da ang bugtong kong gugma.
ikaw dagayod ang natingban ning gugma kung way katapusan kining panumbako di man ipag-ayo isulod sa lawak sa kasing-kasing mo maoy hinumdumi panggaag ang pingi ikaw ug ikaw da ang bugtong kong gugma ikaw ug ikaw da ang bugtong kong gugma. Okay, dito maglangan ni Pep. So, ato rin tawagon ang sunod nga mga harana. Atong ibalik si Inting Paradyang. Si Inting Paradyang. Ting. Sayaw ito rin kaduating. Pagkalayo sa Pagkalayo. Okay. Pagkalayo sa iyang gigikanan, kay gikan pa siya sa kabungturan, ning ari kapatagan ang mga harana kanyang tanan. pagkalayo sa kong gigikanan ug ilang taon dako ang unahan ganinaw ko magitaligdan ikaw bugtong gimahal nining dughan kining tanan akong kapalaran manaangkon ko kining kalibutan niya ako nagpaabot lang ang pagod sa langit mao'y matuman apan buhing paglaom ko nga matuman kining mga damgo ang gugmata dunay di panompan way kamatayo ug way utlana sa mahal paabutala ug sa ligi ako ampingan isaad ko sa langit mong mata bisan asa ko andungon ka buhing paglaom ko nga matuman kining mga damgo ang gugmata dunay gipanumpan way kamatayo ug way utlana o sa mahal pabutala o sa ligi ako ampingan isaad ko sa langit ng mata di sana sa ko andun ka ug daghang salamat sa Okay, mao to siya si Inting Paradyang ang inyong haranista
sa tanan. Okay, dungli, wala mo dungli, aris na to mga greetings, dungli, kay gasto, armen tao nagpiso, dungli. Kana okay, ato Okay, ni nya. tagad ang atong mga greet. Ay, sus, mag-uuli sila dili na to ikagreet ni. Ang tre musketeer diya sa tuang ilawom sa munisipyo, si Bibot Brabante. Brabante, yun niya, Franco Rondes, si Albert Cañete, yun niya, plasuan man ni sila si Ruel Banguran. Yun niya, kuya, mo greet ko sa Cañete family, diri sa Manterville, gikan ni Renren Montero Cañete, diri sa Manterville. Okay. Okay, kumusta man tanan? Okay, unya may pagpaminaw niya nability happy birthday dahil ni Marcelo Espinosa, mag-birthday niya atong 31. Okay, Sabado. Karong Sabado. Belated happy birthday daw unya. Manginaot nga daghang manok imong gihaw. Ang kakaon mi kamay. Unya dia pay mga greetings dongli. Ining greet ko sa akong mga igsuon ni Mamil og ni Ikoy Nalo, o ni Minsi og ni Jobert Gutang, og sa tanan na lang agikan ni Narding og ni Risa, greet pud ko sa ni Tiyang, ni Mama Piday, ni Tiyang og ni Tio Bir Rojo. Og akong mga anak ni Mama Loli og ni Papa Bin, ang nag-greet si Raul og si Gigi. Greet ko ni Nanay Rimi og sa akong igsuon, mga anak og mga silingan nga nag-greet Emilio Codis. Greet ko ni Nula Huling, Lolo P og Lolo Nardo, og sa tanan na lang diri sa Sarino. Greetings, greet po ko ni Lola Simar, ni Tio Sintidi, ni Tia Upi, ni Tia Linda og ni Tia Syria, og sa tanan na lang gikan ni Jandel Abatayo. Unya mo greet ko sa tanang mga Radio 1 Cebu reporter. O sa tanang mga aranista. Nya gikan sa mga aranista ni unya. Napagilain nung li. Atong i-greet ang tanang mga kapitanes o mga konsyales, BSW o mga barangay tanod dini sa 28 ka barangay sakop sa lungsod sa Balamban. Nga kining mga musunod kabasyangan, hinatilan, luka, matunog, bayong, lamisa, liki, kabagdalan, hingat munan, biyasong dito. Unya sing-sing, sunog, gas, konsumoroy, kantibas, duangan, arpili, buanoy, abokayan, pundol, aliwanay, kambuhawi, prinsa, Santa Cruz, Baliwagan, Kantuudog ng ka. Mao na ang 28 ka barangay dungli. Unya mo ramang wala na tayong oras dungli, no? Napay usa ka 5 minutes. Na, unya ada pamatay panapos dungli, madapag ha? Sige. Atong kantahan og usa ka aranista. Paspasi, ma'am. Okay. Paspasi, ma'am. Kay nagilok-gilok ang tiil ni Bibi Bono aron tubagon ang mga kanta sa ubang mga haranista. Mga bituon nakamutan likutan ako dili ko nga magasudong nga sa luwagang magapat Hingin lang mo doon. Hingin mo. ay sa kahayag kanang bulan uslan man nga wala ako'y kalipay kay magunsa na lang ako kung wala na unya ikaw payo pa sa likway ang tanan ulan pagkatako ang nagsudong kanimo daway kabuong dughan kong sugo imong gihadla sa danag aron lang pagkanindot sa imong silaw sa makasamambong
salamat imo Ate Beb sa imong kanta nga Hinginli ang buwan. Yan mo na kuan ko aton hindom ko tong kantaha nga sa oras ng arana ko nga niyon ko nga Hinginli ang buwan. Yan batay man pagkanta niyo nga Hinginli na nagkanta kayo. Unya dong le, mao to katapusan atong mag-awit, no? Unya murag gamay ng mga oras dong le. Ato lang pasahon ang atong mga sponsor nga may naghatag og kuan ni Pepso. Kini na lang panapos lang. Panapos na lang, panapos. Okay, salamat. Mga igalaw na makitay oras din hinatapos ang ato ang tulumanon harana. Sa ngalan sa tanang mga kaubanan sa Radyo 1 Cebu 90.1 FM, sa atong ang gwapong technician DJ Chris, Toledo number 1 Councilor Ayan Sambo, atong marketing manager Lubimi Tan, marketing staff ni Roy o sa transmitter site Konsehal Ruel Ponce Caballero, ato ang station manager Mayor Alex Sanchez Binghay, ni Vice Mayor Alpi Binghay, mga konsehalis, board member Jimbo Borgonya, ni Congressman Padayon Jud PG Garcia, ug labaw sa tanan sa ato ang pinalanggang gobernadora Gwen Garcia, sa tanang mga haranista, sponsor ni Susing Labrador o siyang pamilya atong gitarista, kini si Pipi Artajo Montero moingon, ug ako usab si Ali Mukoy Ali sa Balandi moingon, maayong gabi ug maayong pagpahuay kaniyong tanan. hangtod sa sunod Domingo pohon ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Mabuhay ka Balamban ug mayong gabi Sugbo. Harana sa Radyo 1 Cebu. Nindot kaayo. Daghang salamat.